Mga igsoon ko dihan ni Kristo, karon ang ikalimang Domingo sa Kwaresma. Ang pagbanhaw kang Lazaro, mao ang katapusang ilhanan. Ang katapusang dakong milagro nga atong mabasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Dausa ka binali, kay ang kamatayon ni Lazaro nahimo hinuong kapadayganan sa himaya sa Dios. Apan ang pagkabanhaw kaniya, nagdala hinuon kang Hesus ngadto sa kamatayon. Naghinapos na ang mga simana sa Kwaresma. Hapit na mabuntog ang kamatayon. Apan ang kamatayon mismo, mao ang nagtangag sa liso sa kinabuhi. Sa dihang nabihag sila dito sa Babylonia, ang mga Israelita daw mga patay, nagunob ang templo, ang yuta na laglag, ug ang ilang mga pangulo na bihag. Apan si Ezekiel, nisangyaw nga ang Ginoo mutukod pag-usab sa iyang katawhan. Sama nga ang lapok nga si Adan, gihuypan sa Dios sa iyang makabuhing gininhawa ug nabuhi. Sa ingon karon, ang Ginoo mopadala sa iyang espiritu ngadto sa ugang mga bukog sa Israel aron kini mabuhi pag-usab. Ang Ginoo nagtukod pag-usab sa iyang katawhan diha sa Dios nung gahom. Gibuhi pag-usab ni Jesus si Lazaro. Apan kining mga hitabo naghulagway sa gasa sa kinabuhi nga natuman pinaagi sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Jesus. Diha kaniya nahimo kitang gawaskan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Human kita naiusa sa kamatayon ni Kristo, pinaagi sa bunyag. Mituo kita nga mabuhi kita diha kaniya, pinaagi sa Espiritu sa Dios nga nagpuyo sulod kanato. Kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kung maunsa gayud kita. Ang nasayray nato, mao nga inigpadayag na ni Kristo, may sama kita kaniya, kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ato kining pamalandungan, sa kadulom sa imong kasakitan ug kagul-anan, hugot ka bang mituo ug milaom nga ang Dios kanunay nagauban kanimo? Hinumdumi nga dito sa krus sa iyang nasinati ang kinatubukan sa imong pagkatawhanon, gani tungod kanimo gibalaan niya ang tanang kahimtang nga tawhanon. Palig manindugong atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan, samahan, ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Mga igsoon, maayong buntag inyong tanan. Aniya kita karon aron paghalad ni Santos Kamisa. Atong ihalad kayong unas tanan sa pagpasidungog sa Ginoo, pagdaig o paghimaya. Labi na gyud sa pagpasalamat sa daghan kayo mga grasya. Mabilis yun ato na daw tsukad sa labay nga mga adlaw. At sa iyapin ni Santos Kamisa, pangayon na itong kalinaw sa tibok kalibutan, labi na sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod, sa atong baryo, sa atong tagstag sa kapamilya. Iyapin sa nato katong mga kalag nga atong gibasa karon, o labi na katong mga biktima sa linog, sa Yolanda, uban pa ang mga katalagman. Aron mahimo kita takos sa pagsalmot ni Santos Kamisa, mangayo kita pasaylo sa atong mga sala. Kita ang tanan. Nakakupisala ko sa Diyos makakahom sa katanan. O kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dakoy hamot, sa nauna sa pulong sa buhat, ug sa wala pa buhat sa kinanglan nga buhaton, kaya akong sala, akong sala. Busa ng amuyo sa Maria ng ulay. Sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron po sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nung ta kita sa Dios, makagawom sa tanan, pasailoon sa atong mga salaog dadonon ta kita niya, nga to sa kinabuking dayon. Amen. Nakabalin. Magampo kita, nangamuyo kami Ginong Dios namo, nga sa imong palabang magkugi unta kami paglakaw, diya niya lang gugma, nga nakapasibot sa imong anak sa pagtudyan sa iyang kagulingon, tungod sa iyang gugma sa kalibutan, kini among gipangayo piragis noon sa Kristo nga imong anak, nga buhi kari uban kanimo Dios kausan sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kangturan. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya
Mahibaw-an ninyo nga ako, mao ang Ginoo, inigbukas ko sa inyong mga lubnganan, ug inigbanhaw ko kaninyo, o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu, ug mabuhi kamo, ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya mahibaw-an ninyo nga ako, ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo, maoy naghimo niini. Ako, ang Ginoo, nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kailadman nagatuwaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalingugi ang akong tingog. Ablihang imong mga dalunggan sa akong tingog, diha sa pagpangamuyo. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo, ana ang pasaylo, aron ikaw pagkatahuro. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardya nga nagagpaabot sa kadlaw, papabutang Israel sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo, ana ang kaluoy, ug diha kaniyang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo, ana ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan.
Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang Espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing, kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios, nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Balanon tang santos nga ebanghelyo palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Maria ug ni Marta ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya mingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Hudiya. Sa pag-abot ni Hesus, nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron sa pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon asayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Hesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw.
Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing, ug nang hupaw siya. Hain maninyo siya ilubong, nangutana siya kanila. Dali ngari og tan-awa Ginoo, mitubag sila. Og mihilak si Jesus. Tungod ini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayud sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mga mata sa buta, nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan ni gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon, kay upat naman ka adlaw nga gilubong siya. Si Jesus miingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung mutuo ka? Ug ilang gikuha ang bato, unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang namati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga ani adinhi, aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human niya isulti kini, misinggit siya kusog. Lazaro, gula ngari. Ug migula ang namatay nga binugkusan, ug mga bindahi ang iyang makamot ug tiil, ug ang iyang naong pinutos ug panapton. Badbari ninyo siya ug palakta, kiingnan sila ni Jesus. Daghan ang mga Hudiyo nga miduaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus, ug mituo sila kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, maayong good morning kaninyong tanan. Usa ka realidad sa kinabuhi sa usa ka tawo nga mosilang ta o mataw ta, inagkahuman magsugod ta og kamang, unya mosugod pud ta og lakaw, then umudako, unya ang uban dili pud magpalabi og dako, unya kay og magpalabi og dako basig masungko. Unya maabot pud ang panahon nga maidaranta. Unya unsa may sunod og maidaran na? Inagkaidaran na, ang uban dili mo angkon nga maidaran. Mo ingon nga dili tawgo gusugot og tigulang, bahala kun og nanganlan og kawatan basta dili lang tiguang. Pero realidad na sa tao nga moabotan ni anang panahon na. Ang makakita ko og idaran makaingon sud ko nga moabot baka pug ko anang katigal anang pangidaron na, dili baka sayo ra pug ko tungod sa mga
walay pag-amping sa ako nga kinabuhi. Sunod sa pagkaidaran, moabot gyud ang panahon nga mo panaw ta niining kalibutana. Kung atong tan-awon, ana adyoy transition nga nahitabo diha sa physical nga kahimtang sa tao. Gawas kon dili jud ta mosugot nga ana ay transition nga mahitabo diha sa atong kinabuhi. Ingnon ta lang nga dili jud ta mosugot nga matigulang o maedad-edaran. Unya maulag sa ako nag-ingon dili man jud na malikayan kay moabot man jud na mosugot ta og sa dili moabot jud na nato niining kalibutana. Ang nakahinumdum ko sa usa ka istorya mahitungod nining pag naay transition sa kinabuhi gihapon. Istorya ni sa atong kaubang pari dis kumbinto si Father Binbin. Mahitungod ni sa usa ka 10 anyos nga bata og 90 anyos nga iyang lola. Matong ang lola miingon sa iyang apo, "Apo, anang mura magluya na akong tuhod, apo na og akong alsa-alsahon, mura magkapoy, basi kuwang lang siguro ni og exercise, apo. Unya, di man ko makakaya anang sumba diha, apo, kanang matag Sabado, kay paspas man jamo na nga naa sa stage. Mao nga, maglakaw-lakaw lang ta, apo. Musugot ba ka, apo, kung maglakaw, mukuyog ka nako?" May ingon ang taon pod ag apo, "O lola, kuyog jud ko kaayo nimo. Ikaw na gud ang mihangyo kanako. Buutan ra baka kaayo kanako. Mga dili jud kanako balibaran." Palapad pod in town ang papel sa apo. Kuyaw po ning apo hada. Mao to nga, may lakaw sila, magpadong sito sila og duwiro siguro. Pag abot nila og duwiro, magtaas-taas og hangin pod nga apuha bisag 90 anyos. Pag abot nila sa duwiro, pagkatungod nila sa simbahan, daghan og tao. Mao tong kining bata lagi kay makuan maganong daghan og tao. May ang apo, "Lola, nganong daghag tao sa simbahan? Pwede ba og muadto ta aron atong masusi og nganong daghang tao sa simbahan?" Ang lola pod nga masinabuton, misugot pod dayon, miingon pod ang lola, "Aw pwede kaayo, apo. Ikaw na gud ang mihangyo kanako. Unya, buutan ra ba kana kaayo kanako? Mong dili pud ka pwede nako nga balibaran." Nakabawas pod ang lola. Palapad pod ang papel sa lola kay wa na basig di na mo kuyog ang iyang apo. Mao tong pag-abot nila dito sa pultahan sa simbahan, daghan jud kaadtog tawo sa sulod. Pagtan-aw diha nila, dihay gikasal. Mao tong miingon ang lola, "Apo, mga pila ka tuig gikan karon, ikaw na pod ang kaslon. Ikaw na pod ang inaana pareha nila nga maghinawiray sa kamot at tubangan sa pari." Mo to may pahiyom lang ang apo. Ay wa pa may kanang kuan sang kasal, bata pa ko. May pahiyom lang siya. Mo to, padayon sila lakaw. Sige sila lakaw, sige lakaw. Pag abot nila sa gindulman, kuyaw kayo tong apo halagi 90 anyos gikaghagna, abot duwiro, abot sa gindulman. Pagkatungod na pod nila sa simbahan, daghan man pod og tao. Mo tong ila na pod nga gisubay.
Motong mihapit sila sa pagsusi niini. Motong pag-abutan nila dili kinasal ang didto, kundili ang pari nagmisa di ay. Unya ang gimisahan sa usa ka pari, usa ka minatay. Motong miingon ang apo, Lola, pila ka tuig gikan karon, ikaw na pod ang misahan. Nakabawas in town pod ang iyang apo. Nangutana ang apo, miingon pod ang lola in town, ayaw in town pod apo, ayaw ko dali-dali apo, kay daghan pa in town ko og buluhaton. Dili pa ko musugot apo nga ako ang misahan. Dili gyud musugot ang lola. Mamihangyo pa jud in town ang lola sa iyang apo. Mao nangutana ang apo, nganong dili man ka musugot lola? Nga musugota og sa dili, moabot man jud na sa ato nga panahon. Di ba mao man na ang gisulti ni adtong pari nga nagmisa adtong minatay lola? Mitubag ang apo, ang apuhan. Nakhibaw ka apo, init in town karong panahon na. Unya kung mamatay ko, isud man ko anang lungon apo. Unya igang jamo na kaadso, dili na ko makahanggap og presko pangahangin apo. May lang og mapariha ko sa atong ebanghelyo karon apo, nga pagahuman sa upat ka adlaw gipagula sila saro sa lubnganan. Og dili uroy apo, looy in town ko kaayo. Kung dili ta mo gula sa atong tagsa-tagsa kalubnganan, kung nga atong gisudlan karon, looy pudta kaayo. Pero ang pangutana, inana ba di ay ang ibuot ipasabot sa atong ebanghelyo karon mga kaigsunan ko diha ni Kristo? Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang gipasabot sa atong ebanghelyo dili ang transisyon sa mga patay nga naa sa menteryo nga kanagi katong gipanlubong na, o dili ang transisyon sa katong atong maigsuon nga gimisahan nga gipanghatod na nato dito sa ilang nga lubnganan, kundili ang buot ipasabot sa atong ebanghelyo ang mga buhi apan nagkinabuhi nga sama sa mga patay, kay lagi gusto nang musuway ni ini. O ang mga buhi nga walang kabuhay-buhay. Ang buhay kini nagpasabot sa mga tao nga gikapuyan na sa kinabuhi tungod kay ang sulod sa mga kasing-kasing mao na ang mga kalagot, mga kayugot, og uban pang mga got, o ang mga tao nga walay pagpakabana sa kinahanglanon sa iyang isikataw, o walay pagtuo o walay gugma. Mao po ni ang gikonsider nato nga mga patay nga naa sa lubnganan, nga giigang nga anda mo gawas aron makahanggap unta
sa presko nga hangin diha sa ato nga kalibutan. Mao ni sila ang mga tawo nga nanginahanglan og transisyon, ang mga patay nga buhi, ang angay pagabanhawon mga kaigsunan ko ni Kristo. Kay kini silang mga tawhana ang nahisama sa usa ka tawo nga naa sa lubnganan tungod sa mga kinaiya nga mitabon sa usa ka tawo nga nahisama na nga naa sa sulod sa lubnganan nga wala mangandoy nga mabanhaw gikan sa mapag-antos nga ilang nahiaguman. Mao nga diha sa ebanghelyo si Kristo miingon, gula ni anang lubnganan. Mao nga kita giingnan usab nga kung unsa man tong nakapahimo natong patay, katong puay pagpakabana nato sa atong mga kaigsuonan, katong mga kayugot, mga kalagot, ug uban pa nga atong gibati nga mao'y nakapahimo nato nga hinasama nata sa usa ka tawo nga gilubong na tungod ni anang mga butanga. Giingnan ta sa Ginoo karon, gula ni anang lubnganan aron makakita ta sa kabanhawan sa atong kinabuhi. Usahay ang nakapahimo kanato nga nasa lubnganan kana tungod sa atong mga kahuyang o sa atong mga woundedness and brokenness, ang atong kasuko ug ang wala pagpasaylo sa atong isigkatawo ug uban pa. Mao nga ni ining ikalimang Domingo sa Kwaresma, kita gipahinumduman nga unta maningkamot ta nga ana ay transisyon sa kinabuhi. Kung dili nato kapugngan nga moabot gyud sa panahon nga gikan sa atong pagkabata, modako ta, maidaran ta, hangtod mamatay ta, ana ay transisyon sa atong kinabuhi. Kining panahon na karon gihangyo kita nga naauntay transisyon diha sa atong kinabuhi nga unta mabanhaw ta gikan sa atong pagkapatay tungod sa pagbuhat nato sa mga butang nga dili maayo o pagsulod nato sa lubnganan nga mangitngit tungod sa atong mga kasaypanan. Mao nga gihangyo ta nga unta mobangon ta, mugula ta anang lubnganana ug atong sundon ang kinabuhi ni Kristo. Kay diha lamang kaniya atong makita ang tinuod nga kabanhawan sa atong kinabuhi dinhi niining kalibutan ug sa kinabuhi usab nato sa umaabot. Mo nga maghinay-hinay nata og lakaw, mangita nata kung asa tong mga dapita nga kundiin nalubong ta sa atong mga kasalanan aron sa ingon ato kining pagasugdan pagkutkot aron makakita ta sa kabanhawan ug ang kahayag sa Dios nga gihatag niya kanato. Palihog manilo. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan.
Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ganak dili binuhat o sa kini asamahan. Pinag kaniya ng himo ang tanan. Tungod kanatong mga tawag alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay og gilubong. Sa tong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang gingharian nga walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagaykan siya sa manog sa anak, dungan sa manog sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang panahon sa pagpasakit ug sa kamatayon ni Kristo haduol na. Pangayoon ta sa amahan nga agakon kita niya latas sa dulom nga mga higayon sa pagpasakit sa iyang anak ngadto sa kahimayaan sa iyang pagkabanhaw. Ug moingon kita, Amahan, aga ka kami. Amahan, aga ka kami. Alang sa balaang simbahan sa Dios nga pinaagi sa Espiritu ni Kristo nga kanunay nagapuyo nini, mapanalipdan siya gikan sa mga litag sa iyang mga kaaway. Mag-aampo kita sa Ginoo. Amahan, aga ka kami. Alang sa tanang katawhan dinhi sa kalibutan nga matigom sila ngadto sa gingharian samahan, pinaagi sa mga pag-ampo o pagsakripisyo sa tanang Kristiyano sa matag nasod, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, aga ka kami. Alang sa mga himalatyon nga malinawon o masaligon silang muhalin latas sa mga ganghaan sa kamatayon, aron paghimamat kaniya nga mao ang kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, aga ka kami. Alang kanila nga nanagsubo, nga si Kristo nga mihilak alang siyang higala, nga si Lazaro, muhupay kanila sa ilang mga kaguol, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, aga ka kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, aga ka kami. Alang sa mga matuhon nga mihalina, nga ang Ginoo magabadbad kanila sa ingon, gawas nun silang musulod sa gingharian sa iyang himaya, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, aga ka kami. Amahan, dungga ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Dadang ato sa kabanhawan ang katawhan nga may salig sa imong mga saad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Dahil ko ni Kagin ng Diyos sa talang kalibutan kay gikan sa mga may taong harap kinimo. Ang panabusyo ta ginamat sa kamot sa mata mahimo kinapan sa kinabuhi alang kanamo dahil ko ng Diyos. Dahil ko ni Kagin ng Diyos sa talang kalibutan kay gikan sa mga may taong harap kinimo. Ang pinong abusyo ta ginamat sa kamot sa mata mahimo kining ilimno na spirituan alang kanamo. Dahil ko ng Diyos ang tod sa kangturan madawat unta ng Ginong Diyos magbukas sa Ginong sa akong kadautan o linis siya sa akong Maigsoon pagampo kamoro na lakaw Ginoo sa kapiso luwatan unta sa Dios nga man makagahom sa ngatanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan ug alang sa among kapuslanan sibok niyang santos nga simbahan. Amen. O Dios nga makagahom tungga kami aron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo mainluwan sa mga sala pinagi sa gahom nining sakripisyo kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos ka man Diyos at tunay makakaon sa tanang matarong gayon. Magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang tupit pinagi na sa Kristo nga among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tao mihilak o tungod kay siya matuod nga Diyos mibanaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang gugma sa tanan na nga nag-agak siya kanamo nga na sa bagong kinabuhi pinagi sa santos nga mga sakramento. Pinagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan nakasimba sa imong kalangdon hangtod sa kaangturan. Uban kanila nakamuyo kami dawataw sab ang among mga pagdaig samtang sa babusanong pag-ila nagaingon kami. Santos yaw ginotubran sa talang kasantos. Ipadami espiritu ro pagsantos ning magagasa. Aron mahimo kini alang kanamong lawas udugon sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kakulingon mi ko sa pan mi pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a
kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon may kuha sa kalis may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini nga ato siya matinunan ug mingon dawat sa kini o Panginoong kamo nga tanan gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tarang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Mula mata si Kristo na banhaw. Kristo aron pagandom sa kamatayon o pagkabalaw ni sa Kristo nagarat kami kanimo maning paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming isip nga ngayon mo tubang malakat kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imo sibahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit nga diha sa gugma Oban ni Francisco, mo Santo Papa, ni Kurchan Vicenta, mga bispok sa mga kaparian, mga matres, mga tiyakon, sultan ang alagat sa imong sibahan. Hinumdumi Ginoo, ang amo mga ison nga nangamatay, malaong mo mabanaw sila kung tanan nangamatay. Dala silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imunaw. Kaluyi kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inaangaw sa Dios uban sa mga apostoles o sa tangatuman sa imong kabuuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ka nga day kuno kamo kang himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihata kana kanimo makagaw mga man diha sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ko kimaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo ta sa man atong awiton ang mapulong ang hitudlo kanato sa atong manunobos.
Mayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luason sa tanang daw tataki kami sa kalinaw ning panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa salaog malayo sa tanang kasamok. Samtara kapapot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among Ginoo ug Manunobos. Ginoon sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala kundili ang pagsalig sa imong sibahan. O sibo sa imong kabubuto natagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw nakapuyog nagari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kanimo. Maigsoon ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsunay. Dait man Dait man. Dait man. Sa Diyos manangawagtang sa mga sala sa kalibutan. Noy kami, oy kini maong atong Ginoong Kristo, ang Kordero sa Dios nakawagtang sumasala sa kalibutan. Bula na kinapit alang sa bangkete sa Ginoo kitantanan. Ginoo, dili ako ngay nga makalawat kanimo. Apan pamulong lamang og mamaayom. Ang lawas ni Kristo pagamping kanako alang sa kinabuging dayon.
magampo kita. Nangamuyo kami makagahom nga Dios aron sa kanunay may likay kami, may lakip kami kanunay sa pagkaihap uban sa bangin sa iyang lawas o dugo nga among gikalawat kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Painomdom sa tanang mga lay ministers sa atong renewal recollection karong umaabot Sabado, Abril 12, adto sa Elma Restaurant. Daghan kaayong salamat gikan sa LLM President. Sa gasa sa Eucharistia ug ninindot nga buntag atong daygon ug pasalamatan ang Ginoo. Ato sab nga pasalamatan ang atong presiders, si Monsignor Orencio Hubak, inubanan ni Reverend Budes nga mo'y naghatag sa atong humiliya karong adlaw, ato silang pakpakan. Salamat usab nato sa atong sponsor sa Santos nga Misa, naguna sa padala sa mga halad, ang atong CWL members. Atong pasalamat sa mga kamadrihan, mga lay ministers, atong mga altar servers, o ang atong nindot nga choir karong buntaga, ato silang daygon o pasalamatan. Tuguti lang ko mga igsuon nga magpasalamat usab sa Kristohanong Katilingban dito sa Bungamar. Pinanguluhan silang mga opisyalis sa barangay, ni Barangay Captain Carpio ug sa mga kauban tungod kay kagahapon atong na pahiluna og nahuman ang usa ka classroom dito sa ilahang Hagna High School. Atong dakong pasalamat sa atong mga voluntaryo nga mga panday ug mga trabahante ug sa atong mga generous nga mga benefactors nga dili magpaila pero sa ilang pagtabang salamat kaayo atong daygon ug pasalamatan silang tanan. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga voluntaryo nga mga panday, mga trabahante diha sa Tubod Monte kay karong adlaw ila usab nga tiwason ang paghimo sa ilahang stage diha sa ilahang eskwelahan. So angay usab nato silang pasalamatan atong pakpakan sila. Unya sa sunod nga Sabado ang atong himuon nga balay adto sa Barangay Udyong, no? Sa Barangay Udyong atong tabangan ang usa ka pamilya didto nga makabarog sa ilahang balay. Unya mga igsoon akong ipahibalo nga karong adlaw human sa third mass adunay meeting nga pagahimuon kadtong mga nagpalista nga gusto nga mahimong altar boy, no, dinhi sa ato ang simbahan. Aduna sila meeting, magplano sila sa ilahang formation og training sulod ning summer vacation. So kadtong wa pa magpalista katapusan ninyong chance karong buntag, no, magpalista kadtong mga gustong mahimong sakop sa Knights of the Altar, no. Unya mga igsuon ay mo katingala, tingali mahibulong mo na ay mga flat screen nga bag-o nga gimontar dinhi sa atong simbahan. Murag talagsaon pa ni kay murag kita pay gaunaan ni 5 ni kabuok TV flat screens nga gidonate para sa ato no nya ang nagdonate ani di pun magpaila, magpaampo ra kuno siya. So ato siyang tagaan og pasalamat pinagi sa masipang pakpak. So makatabang nigdako nato mga igsuon, ilabi na gyud nga kanang mga kalantahon ug tulubagon dire niya ang katong tuwa sa likod labi na ang mga hap-hap na, no, makatabang na ninyo kay maduol kamo dinha. Unya ilabi na pod nga karong umaabot nga Holy Week na akitay mga pasundayag nga sa sini nga atong ipakita dinhi. Imbitahon niya mo namo nga mutan-aw, makatabang pod ang atong mga flat screens, no. So salamat kaayo again sa naghatag ni ana. Unya mga igsuon karong Domingo makadawat mo sa special edition sa atong taming, no, para sa Semana Santa. So manghinaot ko nga makadala mo sa matag pamilya, makadala mo kopya para nga maaduna mo giya sa mga kalihukan nato sulod sa Semana Santa, no. Naa din ang
mga schedules nato. Unya akong gihangyo palihog tong mga committees nga na-assign sa pagpahiluna sa atong mga kalihukan, lihok mo, no, ilabi na ang mga Josephinians taga San Jose nga mo arrange magpahiluna sa atong simbahan, ang mga manglimpyo, ang mga katekista, palihog, no, kamo na unya magpahiluna sa inyong mga buluhaton kadtong magpahiluna usab sa hugusanan, no, ang kapunungan ni San Jose ilabi na gayod. Unya ang balhinan unya sa atong Santissimo atong ipahimutang dinha. Unya palihog mga igsuon kadtong mga na-assign usab nga manglimpyo sa dalan padulong dito sa Ilihan Shrine para sa umaabot nato nga istasyon sa krus nga dako nga selebrasyon. So palihog limpyuhan na ninyo. Ako nasayran nga ang tribo di Goyo, mga kabatanunan nato sa Hagna, sila ang may voluntaryo nga mo tabang sa pagpanglimpyo dito o sa pagpamintal unya sa mga krus istasyon padulong sa Ilihan. So kana lang mga igsoon, daghang salamat o daghang salamat sa inyong kooperasyon o maayong buntag kaninyong tanan. Manindog baliw. Ang Ginoo malaa kaninyo. O maranggan yung Diyos nga mahan nga magkagahom sa nga tanan. Sige na. Nahalad ng santos nga misa, atong daygon ng gugmaw kalinaw ni Kristo.